Mga igsuon, anianak kita sa ikakauhaag duha nga Domingo, sulod sa tuig. Kung mga tutagkumbira, muling ko dayon ta sa mga labing importanteng dapit. Gipakita ni Jesus sa Ebanghelyo karong adlawa, nga dili inguni ini ang mahitabo dito sa kumbira sa langit nong gingharian. Sa pagsulod pa lang sa maong gingharian, gikinahanglan na nato ang pagpaubos, kanang pagpaubos nga wala magkahulugan o pagdumot sa kaugalingon. Hinoon, gikinahanglan na magmatinud-anon kita sa atong dungog, isip larawan sa Dios. Bisan tuod og diha niya kanunay ang kinaiya sa Dios, mibiya si Jesus sa iyang dapit ug nagpaubos. Tungod ni ini, gitubuy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. Sa ikaduhang paglarawan, makita nato ang lain-laing pahimangno. Kinahanglan nga kun magpakumbira ta ang atong talaan sa mga dinapit, maglakip gayud ni atong dili makabalos nato. Si Kristo nga anaa ni ining labing ubos, maoy mo balos sa imong pagdapit, pinaagi sa iyang paghatag kanimog luna dito sa kumbira sa gingharian. Ato kining pamalandungan, sa unsa mang paagihan nimo gibansay ang hiyas sa pagpaubos, andam ka bang utabang sa mga tao nga dili makabalos nimo? Nakita mo ba si Jesus diha kanila? Puno sa kadasi, gihangyon tanan sa pagtindog atong awito ng awit sa pagsugod.
Sa ngalan sa mahal sana o sa Espiritu Santo. Ang grasyas tong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Mga kaigsoon ko din Kristo, aniya kita sa ikakauhaag duha nga Domingo sulod sa tuig. O nining Dominguha, kita giimbitar sa Ginoo. Gipahimangnuan taniya nga aron mahiuban kita kaniya dito sa bangkiti sa langit nun nga puloyanan. Ang ato ra yun nga buhaton maong pagtubag niini diha sa mapaubsanon nga kasing-kasing. Huwag atong ipadayag ang atong pagkamapabsanon diha sa paghatag na itong maayog panig-ingnan nga ito sa atong mga kaigsuunan. Huwag atong iapiniini ang nagkadaya na itong makatuyuan. Hilabi na ang pagpasalamat sa Ginoo sa magrasya yung gihatag ka na ito. Huwag ang kapulayang dayon sa makalag nga ito karong gipahinungdan. Maigsoon, arumahimo kitang andam sa pagsaulog ning Santos nga Misa, ato karong hinulsulan ang atong mga kasalanan. Kitang tanan, nagakumpisa lako sa Dios nga magahom sa tanan. O kanyo maigsoon, nga nakalapas sa kudakuyamot, sunahuna sa pulong sa buhat, o sa lapagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanaing ulay. Sa tanang maanghelog mga santos, o kaninyo maigsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta niya kita niya nga ato sa kinabuhing dayon. Dios dito sa
Magampo kita, O Diyos kagamhanan, po na ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dugangi ang among pagtuo, o sa imong walay puwas nga mapagamuma, bantayi ang tanang maayo nga imong gihatagan na mo. Kiniya mong ipangayo, pinagi sa mong ginong Kristo, imong anak, nga buyog hariban kanimog sa Espiritu Santo. Diyos, hangtod sa kahangturan. Basa, gikan sa pasahon ni Sirap. Anak, pagpaubos diha sa tanan mong buhaton, o ang mga tao, malipay ni ini, labaw pa kaysa mga gasa. Sa pagkadako ikang tao, kinahanglan nga labi kang magpaubos. Unya ang Ginoo, mahimuot kanimo. Ang gahom sa Ginoo, dako, o mapasidunggan siya kanila nga mapaupsanon. Walay sulbad alang sa mga problema nga ilaha sa mga tao mapahitason. Ang kadautan, migamot na diha kanila. Ang makinadmanon nga mga tao, makakatun gikan sa mga sanglitanan o mga pasumbingay. Mamati sila pag-ayo, kay buot man sila makakatun. Ang pulong sa Ginoo. O Diyos, tungod sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus.
ang matarong nagasadya ug nagalukso sa kalipay at ubangan sa Dios. Nalipay sila ug nagasadya. Awiti ang Dios, awitig pagdaig ang iyang ngalan. Ang iyang ngalan mao ang Ginoo. Amahan sa mga ilo ug tigpanalipod sa mga balo, mao ang Dios diha sa iyang balaang puloy-anan. Ang Dios nagahatag og puloy-anan sa mga biniyaan. Gipagula niya ang mga pinilanggog sa kagawasan. O Diyos, imong gihatag at daghang ulan ang imong kapiling. Imong giuli ang yuta sa diha nga kininahimong arul. Ang imong mga panon sa kahayupan nagapuyo niini. Sa imong kaayo Dios, gitaganabo kini alang sa mga kabus. O Dios, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Kay wala kamumuduol sa usa ka butang nga mahikap ninyo sa nagdilaab nga kalayo dito sa bukid sa Sinai, sa kangitngit, sa kangiog ug sa bagyo, sa lanog sa trompeta ug sa tingog sama sa gibuhat sa Israelita. Sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog, nangaliupo sila sa Dios nga muhunong naunta ang maong tingog. Hinunua ang giduol ninyo mao ang bukid sa Sion ug ang siyudad sa buhing Dios, ang langit ng Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel nidi. Miduol kamo sa mipayong panagtigom sa mga kabulagang anak kansang mangalan na isulat dito sa langit. Miduol kamo sa Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Iduol ka mo kang Hesus nga maoytik patiliwala sa bagong kasabutan ug ngadto sa gisablig nga dugo nga nagpaila sa mas maayong mga butang kaysa dugo ni Abel. Ang pulong sa Ginoo. Ninyo
pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Busa ni anak kaadlaw ng ipapahulay ni ato si Jesus sa balay sa usas sa mga inilang Pariseo aron mukaon kung ang mga tao na niit pag-ahayo kaniya. Namatikda ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Busa iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unyag may labing dinapit nga labi pang importante kay kanimo. Ug ang nagdapit kaninyong duha, muduol og muyon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya, maulawan ka o mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka at tulingkod sa labing ubos nga dapit. Aw nagdapit kanimo, muduol og muingon, higala, balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon ini, kapasidunggan ka at ubangan sa tanang dinapit. Kay katong magpataas, ipaubos. Ug ang magpaubos, ipataas. Unya, mingon si Jesus sa nagdapit kaniya. Kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mahigala o ang mga igsuon o ang imong mga pariente o ang mga dato mong mga silingan. Kay sila mo balos pagdapit kanimo o sa ingon niini, ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, mo'y dapita ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga piang, ug ang mga buta, ug mabulahan ka, kahit dili man sila makabalos kanimo. Baslan kara sa Dios, inigabanhaw sa mga matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsoonan ko din ni Kristo, mayong buntag kaniyong tanan. Ang atong mga pagbasa karon na Dominguha, nagpadayag kini diha mismo sa usa ka nindot nga hiyas, ang hiyas sa pagka mapabsanon. Apan unsa man ang atong buhaton, aron atong mapuy-an o matubag ang imbitasyon sa Ginoo. Storya may tungod sa duha ka kanding. Kaila ba mo kanding? Kinsay wa kaila kanding, lakaw pangita mo kanding, na kumagmisa, ila-ilaha. Duha ka kanding, nag-abot sila sa tunga-tungang bahin sa tulay. Ang maong tulay, hinimo sa punuan sa lubi. Usara po ka buk punuan sa lubi. So, sanglit kay usara man ka punuan, so one way ang maong tulay. Pero wakdam ha sa duha ka kanding, ang usa gikan sa pikas tumoy, ang usa pod gikan kusikas tumoy, nag-abot ngayon sila diha sa tunga. Dito na lang yung mahibawaan, hoy, kanding, nganong na amang ka. Motong ang ilang ihimo, di man sila pwede magtagbo. Kay usaraman ka nang usar ka buklubi, kung magtagbo sila, gisawaya nilang magtagbo sila, mahog man sila, kay gamay naman ang lubi. Motong sisilag pangitag yun o paagi. Motong kadugayan nilang pangitag paagi, ano na skelet, o ang usa, mangita yun o lang, paagi yun. O, muatras sila. Di po sila mahimo, kay muatras sila. Maglisod, manganig, di mag, o magtarong o lakaw. Samot, nagmag-atras. Magbungayad sila. Moto nga, way nahimo ang duhang kakanding. Nagpinutukay ragyod in town sila. Labay pila ka oras, hala, tinutukay sila. Sige na, ingon sa tugusa, hoy na kay muta, uha asa na. Huwag inahimo in town duhang kakanding. Hangtod nga, may abot ang panahon nga nangaluya ang maong kanding. Mong sa pagkaluya nila, ang usa ka kanding mipungko diha sa tulay.
O pagpungko niya, igako siya sa lubi, nakahigayon ang usa ka kanding sa paglukso sa usa niya. Sayang kauban nga kanding nga impungko. O niadtong paagiha, nakaagi ragayod sila. O nakalabang ragayod ang duha ka kanding tungod kay ang usa may pungko man aron makaagi ang iya usab nga kauban. Maigsoon ako kining ipadaya kaninyo kining maong istorya, dili kay ingon nga magkinanding ta, kun dili ako kining ipadayag tungod sa invitasyon karon sa Ginoo. Ang invitasyon sa Ginoo dili invitas, dili kini nagpadayag sa invitasyon kung asa kita molingkod sa kinadatuan, kinanindutan ba o kinaubsan ba. Kun dili ipadayag ni Kristo diha sa Ebanghelyo karon, ang invitasyon kanatong mga magtotoo, hilabi na ang invitasyon sa pagka mapaubsanon. Diha sa atong kinabuhi nga Kristohanon, atong nasayran nga kitang tanan bata tigulang, gani ipadayag ni Kristo tanan piang unsapay atong kapansanan, giimbitar ta sa Ginoo aron pagtambong sa kumbira siyang langit nun nga kingharian. Apan diha sa atong pagtubag sa invitasyon, kinahanglan nga atong isulob ang bisti sa kumbira sa langit nga mo ang biste sa pagpaubos o dili ang pagka mapahitason. Apan ang pangutana, makalugar ba kita aron sa pagsanong sa iyang imbitasyon? Wala ba'y mga babag o pagkabilinggan na naghawit o nagbabag ka nato? Dili ba kaha ang atong garbo, ang atong pagkahambugiro, ang atong pagkabintahuso, ang atong pagkamapahitason, naghawid o nagbabag ka nato aron mabaliwala nato kining nindot nga imbitasyon sa Ginoo. Maigsoon atong hinumduman nga ang pagkamapaubsanon usa ka nindot nga hiyas nga ngay nato huptan, angay nato puy-an, ug hilabi na nga angay nato nga nga angkonon, hilabi na kanatong mga Kristohanon. Gani di si Kristo diha mismo sa atong mga pagbasa. Sa unan nato nga pagbasa sa libro ni Sirak, siya may pahimangno kanato sa pag-ingon, anak, pagpaubos diha sa tanan mong mga gimbuhaton. O kining maong hiyas, ang hiyas sa pagkamapaubsanon, giatagad usab kini ni Jesus og dakong bili diha mismo sa atong ebanghelyo pinaagi siyang pag-ingon, ang magpataas sayang kaugalingon ipataas pagayon. Sakto ba? Idiay. Ang magpataas siyang kaugalingon ipaubos, apan ang magpaubos siyang kaugaling, magpataas, magpaubos siyang kaugalingon ipataas. Para kang Kristo, dili gayud maayo ang pagka mapahitason o kay wala kay kini ikahatag nga kaayuhan sa Ginoo o sa ato nga isig kaingon. Gani kun ato gayud nga hinuktukan pag-ayo, adunay dakko nga leksyon o kamatuuran kining gitudlo ni Kristo karon. Tungod kay ang tao nga bintahoso, ang tao nga hambugiro, ang tao nga mapahitason, likayan sa katawhan o bisan sa iya nga amigo. Apan ang tao nga mapaubsanon, pagadaygon sa iyang isig kaingon. O nga sama nga ang istorya sa duha ka kanding, naghatag kini kanato og mahinungdanong leksyon.
dili sa ingon nga magkinanding ta nga mukhaon at tagsagbot, kun dili sama sa istorya sa kanding, maka mauon ta tanga mo doko, maka mauon ta tanga mo pungko, pinaagi sa pagkamapaob sanon. Kay kun dili ta makamaomodo kuog mo pungko diha sa pagpaubos, dili gyud ta motulin sa atong kinabuhi. Matanggog og mapriso ta sa atong pagpakigkompetensya, sa atong pagpakiglantugi sa mga butang walay hinungdan, sa atong pagpakigbugno o kaha sa atong pagpakigdumot og uban pa. Apan kung atong batunan ang kinabuhi o puy-an ang hiyas sa pagpaubos, mahimo gayud kitang angayan nga motambong sa kumbira sa Ginoo dito sa langit nun nga gingharian. Mga asa manta, magpabilin bata sa atong naandan nga hiyas nga usahay, magpahitason sa atong isig kayon, o ato na ba nga tubagon ang kang Kristo nga imbitasyon nga mao ang pagtubag pinaagi sa atong pagpuyo o pagkinabuhi nga mapaubsana. Palihog manindog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo, kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga mahan, mga gahom sa tanan. Magbuhat sa langit o sa yuta, o sa nang makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang buktong anak sa Dios. Yanak sa man sa wala pa'y katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat o sa kiniya sa mahan. Pinagi kaniya ng himo ang tanan. Tungod ka na itong matawag alang sa kaluwasan, may kanahong sigikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, na himo siyang may lawas, si kanimare ang ulay na himong tao. Tungod ka na ito, gilan siya sa krus, sa subo ni Poncio Pila. Naganto siya ang matay bilubong, sa katlong adlaw na banhaw siya arong matuma ng kasulatan. Misa ka sa langit, naglingkod sa tuwo sa mahan. Mabalik siya ang mahimayaon, arong mahukom sa mabuhi o sa mga minatay. Raya giharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang gitinabuhi. Nagikan siya sa manog sana, lungan sa manog sana, isimba sa himaya, o misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa kabunyag alang sa pasailuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa atong pagpangaliw po, mapabsanon kitang mudangop sa amahan, inubanan sa pundok sa mga santos, ug mohangyo kita pinaagi kang Hesus, ang tigpatibiwala nga nagdala sa bag-ong kasabutan. Busa mo yun kita, Ginoo, pataling hugi kami. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa atong obispo, sa kaparean ug sa mga diakono nga makalahutay sila sa pagpangalagad sa katawhan sa Dios, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa mga pangulo sa mga kanasuran nga makabaton sila sa kalinaw sa unahuna ug kasing-kasing aron mahimo silang takos sa pagpangalagad, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang kanato nga makabato na sa tinuod nga espiritu sa pagkamaabi-abihon nga wala magtinguha nga daigon ni magapas o balos, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang kanila nga pinaagi sa kamatayon
gitawag ngadto sa langit nung Jerusalem nga sa katapusan mahilakip na sa mga anghel ug mga santo sa langit. Mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Ginoo, sa kaangayan, manalaban sa makabos o sa mga nagpaubos. Gitugyan na mo ang among mapangamuyo nga na sa imong walay pagkakupos sa kamanggihatagon. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Kan sa mukhang tagong dati yung panganggos at naging naman sa kamusta may mga kinikalan o nga espirituhan o alang kanan. Laigun ka gusto na magigan sa mga tagong dati yung binong abot sa taging naman sa kamusta may mga kinikalim o nga espirituhan o alang kanan. Maigsoon, pagampo kamu, arong akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos nga mahan, makagagahong sa tanan. Alang sa pagdaig paghimay sa ngalan, walang sa tungpaslan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa, magadalaon ta nga rikan namo sa imong panalangin, o maglalang dinikan namo sa iyang gisad nga kaluwasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo ng among Ginoo. Ang Ginoo man kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo ng atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong kayo nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapi. Kaysa dakong kaluoy gigugma mo gayud ang kalibutan. Sa ingon imong gidala sa among manunubos sang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sa makan namo, hinunhawa sa sala. Aron imong higmaon dinikan namo, katong imong gigugma diha kang Kristo.
Giusikan na mo ang imong maga sa grasya pinagi sa mong pagsukol. Apan ay uli kinikan na mo pinagi sa pagsugot sa imong anak. O busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos, kini kau Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu ang pagsantos ni magasa. Ang mahimo kinialang kanamo nga lawas sa dugo ni So Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kugalingon, mikuha siya upan. May pasalamat kanimo. May pikas o may hatag niningato siyang mga tinunaan o miingon. Dawata, kininyo nga tananukan a kay kini mo akong lawas ng itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat ka niyo pag-usabog may hatang niningato siyang mga tinunan o miingon. Nawata kini o panginom ka mga tanan ki kaniini. Kay kini mo ang kalis akong dugo sa bagutunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahanin ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon mo atubang malagad kanimo ug himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo maghayo sa diha sa Espiritu Santo. Iramdamay ginong imo simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma o Pari Francisco amo Santo Papa ni Patrick Daniel amo Obispo sa mga kaparian mga matres mga tiyakonos utang ragat sa imong simbahan. Hinumdumi usab ang maigsoon nga nangamatay hilabi na makalag sa makaigsoonan nga mo karong gipahinungdan.
Malahumon nga mabanhaw sila o ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kaming ayan makaambit sa kinabintunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostolis o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daigon nga mo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesu Kristo imong ana. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatag na kanimo magagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton mga pulong gitudlo ka nato sa atong manunubos. Kami kanimo ginungay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa mong kaloy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manunubos. Jesu Kristo na yun ka sa mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Iyaw tanawang masala kung nila pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buhiyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Diha sa mga paubsanon nga kasing-kasing ipakita at ang timaan sa atong pag-inig sa unay, panagdai.
sa dugo sa Jesus Kristo. Magdalas kay ang buhay dayon alang kanato ang mudawat. Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ang lawas sa dugo ni Kristo mag-amping kanamo alang sa kinahanglan.
magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Magligunon ta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron magalagad kami kanimo dinhi sa imong mga kaigsoonan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo ng among Ginoo. Pagampong ato kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, labani kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga kadautan, mga panglingla sa yawa. Ang Diyos magbadlong ta kaniya. Kami nangamuyong ang paubusanon. O ikaw, prinsipi sa kasundaluhan sa langit, pinagis lang itong gahom sa Diyos, magbanlod sa impyerno kang Satanas, usam daw tang Espiritu, na naglibot-libot ng kalibutan, unagtinguha sa kaparutan sa makalag sa katauhan. Amen. Palihog, manglingkod alang sa pahibalo, mga pasalamat. Renovation of Parish Pastoral Center. Gibanabana nga duolan 175,000 ang atong kulang sa nagasto sa atong pag-renovate sa pastoral center. Ug aron mabayaran nato ang atong utang alang sa maong proyekto, manghinaot kami sa inyong malumo o manggihatagon nga kasing-kasing sa pagtaba. Salamat. Mga pasalamat. Pasalamat usab kang Mama Yetsi sa pagdonar sa granite tile sa atong pastoral center. Kagahapon, Agosto 26, 2016, naghimo na usab kita sa ika-185 nga balay sa atong igsoon nga taga-barangay na Uso nga si Impintan. Mapasalamaton kita og dako sa tanan nga mga barangay officials, mga volunteers ug sa tanang katawhan nga misuporta ug naghatag og donasyon. Padayon kami nga nagawhag sa inyong makanunayong pagtabang ug suporta alang sa mga igso natong nanginahanglan ug puloy-anan. Sunod Sabado, September 3, maghimo na usab kita og usa ka balay adto sa Barangay Malbog si Anicio Olano. Paghunong sa regular masses sa kabaryuhan. Sanggit aduna kita'y santos nga misa sa mga kabaryuhan atol sa pagsuroy sa mahal nga patron sa bulan sa Setyembre. Hunungon una nato ang regular monthly schedule sa misa. Ang pagsuroy sa patron magsugod karong Setyembre 6, 2016 adlaw Martes. Among gidasig ang tanan ng mga parokyanos nga manginlabot sa mga kalihukan agi pagpangandam sa kapistahan sa atong patron, Senior San Miguel Arcangel. Alang sa sakop sa Couples for Christ Global, Chapter B, nga adunay pagahimon nga Chapter Prayer Meeting karong palis sa may alas dos ang takna adto sa balay ni Engineer Celeste Adlaon sa Canupaw. Gidapit ang tanang sakop nga mutambong. Aduna na usab kita'y importanteng pagahisgutan kabahin sa atong natakdang kalihukan. Salamat, Chapter Servant. Pahibalo sa mga lay ministers ang mga schedule sa bulan sa September anaana sa bulletin board sa sakristiya. Palihog lang sa pagtanaw. Alang sa tanang sakop sa Catholic Charismatic Renewal, ang venue sa atong prayer meeting ibalhin na ngadto sa Key of C Chamber tungod kay adunay santos nga misa dinhi sa simbahan. Dagang salamat, nagpahibalo coordinator. May buntag sa tanan. Una aton daygon og pasalamatan ang Ginoo ning gasa sa Eucharistia pinagi sa masipang palakpak. Salamat usab sa atong mga altar servers, sa atong choir, mga lay ministers, atong nangulo, sa atong paghalad. O kanatong tanan nga ni Amidoyog ning Santos nga misa, atong hataga sa masipang palakpak, atong tagsa-tagsa kagalingon. Dugang lang sa mahitungod sa pagbisita sa atong mahal nga patron. Ang mahitabo karong umaabot nga September 6 hangtod sa 19. Mga sa ato lang gi-announce ni atong Domingo, nga sugaton kini sa mga kabaryuhan
100 meters sa gikan sila nga kapilya. Unya isunodayo nato ina atong sugaton sa mga alas 4. Unya pag alas 4:30 atong inaabot sa kapilya, isunod nato dayon ang nobina, dayon ang gustos. Nya dayon isunod ang Santos nga misa. Pagmao nang sa Santos nga misa atong himuon ang paghalad sa atong mahal nga patron ang sobri sa iya nga pagpamista. Unya inahumag sa Santos nga misa, isunod dayon nato ang lamisa. O dili na ta muli sa ato magbaunta unya pakapini ang inyong baon aunay kanon sa ato mga membro sa Paris for Mission Team o mga pare. O ayon na mo pag-andam o kutsara sa mga pare, hunawan ra kay mudunganin ninyo pagpangaon ini atong gihimong paghimuon nga budol fight nga mag-andam lamo o lamisa aron butangan sa mga pagkaon o tungtungan po sa mga pagkaon. Kay nagkahuman sa atong pagpanihapon, isunod dayon ang Basic Orientation Seminar mahitungod sa gagmayng Kristohanong Katilingban nga diin mao'y mandato sa atong diocese nga gipasidughan, ipasiugdahan sa ato nga halangdon nga obispo. Mga manginlabo ta sa atong pagpalambo sa atong pagtuo tungod kay kita mga sakop man sa usa ka simbahan. Palihog manindog. Ang Ginoo man naka ninyo. Huwag manalangin ka ninyo ang Diyos nga magahom sa tanan. Ang mahal ng anak kong Espiritu Santo. Nahalad ng Santos nga misa, nadanggog mao kalinaw ni Kristo. Dugang pahibalo nga ang schedule sa pagbisita sa patron ana agipatik sa ato nga taming. Ma-refer lang mo kung ano sa inyong baryo kapilya.